mauna ka na ang sud sa South Coast City mga igsoon. Andam na ang ilahang road network. Ato na lang tanawon sa uban nga sides. Doon na to'y approved project sa DP nga roundabout diri sa SRP. So atong pabuto na mga igsoon nga mahitabo ka na. Usa kini ka consortium sa SM ug Ayala. So Corambus kini sila ani mga igsoon. Sa kong tanaw nindot no. Duha ka dagkong developers sa nasod nagkurambos aron nga mahitabo kining South Coast City. Kining South Coast City mga igsoon, disenyo kini siya susama sa BGC sa Manila o susama sa MUA. So anhi mahitabo ang usa ka rotunda mga igsoon. Gani ang original nga plano sa Cebu Arena ngadto sa Pica side sa SMC side ngadto apan na gibalhin kini nila mga igsoon ug anhin nila ibutang ang Seaside Arena, Cebu Arena. Kaning gitabunan aning blue nga scene. Abot og nasayop ko ha, basta ang ingon 16,000 seat capacity mga igsoon ang Cebu Arena. So dako gyud kini. Mamahimo kining mag-host sa mga international sporting events sama sa mga NBA, mahimo pud ang PBA, lingaw man pud kanang mga international volleyball tournaments o kining ato ang local no. Ang tanawon mga igsoon ngadto sa unahan kay dunay opening diha atong tanawon basi makakuha tag footage. Anahan na ta dool aning opening sa kuan 26 hectare SM Ayala Consortium South Coast City mga igsoon. Ano niyo? So ilahang gitakdo ngani sa CSCR nakasumpay kani mga igsoon no. Padungat to sa SMC side.
Salamat mga igsoon. Amping kanunay ug hinaot nga magpabiling kitang mahapsay. ملقية شرفها متيزتيو مرلي مقعد وذاكتانو مقونها وين مقلاتاي ملقية شرفها متيزتيو مرلي مقعد وذاكتانو مقونها وين مقلاتاي معناها قروح ذنا ذا ملكيو halka maskaxda maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaay micnaha quruxdana